Maayong adlaw sa tanang naminaw ug nagtan-aw nato karon, and welcome to this week's episode of Agio and PIA4 special forum nato, no? I'm Rachel Nesha from Philippine Information Agency, your host, temporarily sitting in for Hazel, Miss Hazel Gloria, and kuyog ako ang kauban nga co-host si Miss Stacy Baladia. Maayong adlaw ni diha, Stace. Daghang salamat, Ma'am Rach. Ug maayong adlaw sa tanan natong tigpaminaw ug tigtanaw sa atong weekly Agio PIA 7 Forum. Today, our guests are hailing from the Department of Agriculture and the Provincial Veterinarian's Office to talk about the African swine fever as well as the Gawad Saka program of the DA. We have today Dr. Mary Grace Requetillo from the Veterinary Quarantine of the Department of Agriculture Region 7, Mr. Melquiades Ibarra, Chief Agriculture and Fisheries Information Section of the Department of Agriculture, and last but not the least, Dr. Mary Ann Gabona, Veterinarian 4 from the Provincial Veterinarian's Office. Yes, oo, amo atong pasalamatan atong mga panelists, no, nga mo ibisita nato sa ato ang special Agio Forum kay kabaw ko nga I think common knowledge na gyud, no, kay it's been in the news already nga ang Cebu Province through Governor Gwen Garcia has already issued, ang pinaka-latest na to nga balita is that they have issued a temporary ban already after they created the provincial African Swine Fever Task Force. Unya, I think nauna pa gani, no, from Cebu, before Cebu naguna na ang Bohol nga nag-impose ani nga ban og nag-create sab sa task force. So sama sa giingon ganihan ni Stacy, no, ang atong mga bisita, they will be discussing with us unsay updates na kay kabalo ko everyday adunay gibuhat, no, ang ato ang Department of Agriculture ug ang ato ang Office of the Provincial Veterinarian, kay part sila actually, including PIA also, part sa ato ang Provincial ASF Task Force. Unya, sa di pa nato pangutan atong mga bisita, of course, no, maayong adlaw diha sa nagminaw nato sa DYMR Radio Pilipinas where we are live, and also delayed telecasta sa MyTV, no, Channel 30 every Mondays to Saturdays alas 3 hangtod alas 4 sa hapon, ug every Sunday gikan alauna hangtod alas 2 sa hapon. So for those who fail to catch ang ato ang radio program nga live karon, you can still watch the discussion over my TV channel for next week. And of course, live puta sa Facebook page of the Philippine Information Agency Region 7. So katong adunay mga pangutana regarding aning ato ang ASF or ang ato ang Gawad Saka nga programa sa DA, pwede lang mong mo-comment po din ha, no, sa ato ang Facebook page para pod mapadangat inyong mga pangutana diri sa atong mga panelists. So to start our discussion, atong unahon siguro ang ASF gyud, no, kay mao man ang pinaka-pressing nga concern karon. So maybe I'd like to ask ato ang si Doc Grace, kay puro ba ni Mary ning atong duhang mga women panelists. Magsugod lang ta, I'll probably start na lang with Doc Ann, kabahin sa backgrounder lang, Doc Ann, about the executive order nga gibuhat kay ang namay latest about the temporary ban. So, maghisguta ini regarding sa Executive Order number 13, which is adopting the African Swine Fever Provincial Preparedness and Contingency Plan and creating the Provincial AASF Task Force. So, naaman diri, no, na in Section 1, na diri ang African Swine Fever Provincial Preparedness and Contingency Plan that there shall be formulated and adopted African Swine Fever Provincial Preparedness Contingency Plan in the province of Cebu to block the possible entry of disease in the province. So there are some strategies and components. So strategies including the strict enforcement of veterinary quarantine procedures, regular field surveillance of movement control, participatory inter-LGU and inter-agency
collaboration, animal disease and policy updating, and information dissemination and education. And B, sa strategies and activities, we have components which include the quarantine, na naaman si Doc Grace diri na mao sila'y leading agency sa national for quarantine activities. We have also the field surveillance and monitoring, information dissemination and education, and disease updates and policy review. So this include Executive 13, the component of the provincial committee, which the chairperson is the provincial governor, which is Governor Gwendolyn Garcia. The vice chairperson is the provincial veterinarian, which is Dr. Mary Rose Vincoy. So naadiri ang members, ang provincial agriculturist, the provincial health officer, the chairman, chairman committee in commerce and industry, chairman and committee of agriculture, provincial tourism officer, Department of Agriculture, Regional Field Office 7, National Meat Inspection Service, NMIS 7, the Bureau of Animal Industry, the Regional Veterinary Quarantine Office, the Department of Health, Food and Drugs Administration, Department of Trade and Industry, Department of Interior and Local Government, the President League of Municipalities, katong mga mayor, aron makahibaw sila for the implementation, basically. So the President of Liga ng mga Barangay, the President of Vice Mayors League of Cebu, the Cebu Swine Resource Association, the Cebu Association of Hotel, Resorts, and Restaurants, the Bureau of Customs, the Cebu Ports Authority, the representative of Mactan Cebu International Airport Authority, the Civil Aviation Authority of the Philippines Coast Guard, and the Philippine National Police, and the Cebu Trimedia for Information Education Campaign. So naata diri ang Executive 13-A, which is naigipuno diri na mga members. So amending the membership of the African Swine Fever Provincial Executive Committee and membership of the task force. So ang napuno diri is the Philippine National Police, Cebu Provincial Police Office, the Philippine Coastwise Shipping Association, so mismo ang kadtong naa sa kanang shipping companies, the Association of International Shipping Lines Incorporation, the GMR Megawide Cebu Airport Corporation, and of course, namin ninaapil ang Cebu Trimedia. Yes. Per katong Doc, katong man ni ang mga earlier nato nga Early. EO, oo. Yeah. Kining sa ato ang latest Doc nga EO 14. So, mao ni ato ang latest na Executive Order number 14. So, this is the prohibiting the entry into the province of Cebu of pork. So, ang pork ang karne and pork-related products and byproducts, whether raw, processed, or cooked, including but not limited to frozen semen. So, boar semen. So, including katong boar semen for a period of 100 calendar days and regulating the entry of live hogs through all ports in the province of Cebu within the same period, so 100. But, pwede sila na stipulated diri ma'am with the mga sections that maka-entry gihapon to ang pork and pork-related byproducts provided na naa sila proper documents. Okay. So, in case of live hogs, so kanang live pigs, so it should be kanang accompanied with a veterinary health certificate with the shipping permit. So, that veterinary health certificate is issued by the licensed veterinarian and the shipping permit issued by the quarantine officer or inspector. Okay. So, Doc Ann, meaning to say, ang dili pwedeng paingon sulod sa Cebu, mauning kaning fresh, frozen meat, Yes. aside sa Raw. katong raw kanang buhi papod Buhi nga papod. baboy, klarohon lang nato, no? Yes, And ma'am. also kaning canned goods. Canned goods. So, like, mga corned beef, mga ingon Kanang luncheon meat, Okay. meatloaf. Oo, kay pork man siya based Oo. product. So,
Nagikan siya ma'am sa katong ESF infected countries. Okay. Oo. So kung dili gikan sa ASF katong sa So listahan. if ever na alang within the local kato sa listahan na 20 ESF infected countries dito magigikan. So ban pud to, dili pud to na pasudlon diri. Pasudlon. Okay. So Doc, unsa na may atong gibuhat karon Doc para ma-enforce ni siya? So actually ma'am, last August 24 nag-deploy na ta to augment the National Veterinary Quarantine Office considering wala sila'y tao. So we deploy 11 veterinarians and 4 na veterinary quarantine inspectors through the strategic municipality na naay port and subport. So meaning dito, like for example, naatay veterinarian dito sa Daan Bantayan, San Remigio, Bugo, Midilien, Taboylan, Tuburan, Balamban, Barili, Dumanhog, Argao, Uslob, Sambuan, and Santander. And we have also from naagyahapon ta gi-deploy sa Camotes Island and Bantayan Island. So mao na sila mag-double check sa mga documents. So if ever katong mga pork stated in EO 14 na without any proper documents i-ship back yun na nato. So kadto pong mga byproducts na not needed na i-ship back, then we have to confiscate. Okay. Oo, sige. Thank you kaayo Doc Ano. Atong balikan unya si Doc Ann, pero arita ni Doc Grace kay quarantine man gining ilaha no, and also DA I think no is the lead agency sa national nato nga level. Kamusta man Doc ang ato ang katong giingon ni Doc Ann ganihang ang enforcement ninyo sa surveillance ug monitoring? Okay. First, I would like to thank the Provincial Veterinary Office and the Department of Agriculture. Ever since they have been very supportive sa quarantine functions sa Bureau of Animal Industry. And so far, Ma'am, last year, all the veterinary quarantine officers were alerted because of the outbreak in our neighboring countries. And until February, when our nearest country, the Vietnam, was infected with the ASF, so we had enforced stricter biosecurity sa mga products na musulod sa ato. And internationally, and lately when we had the cases, which was, though it's still unconfirmed, we're still waiting for the final laboratory test result from the cases happening now in Luzon. And we are still implementing the EO14 together with the provincial veterinary quarantine officers to have our biosecurity. So ang tanang documents na kinahanglan ang tanang shippers na mosulod sa Cebu dala jud nila kay so far from the ports there are many shipbacks. We have returned shipments to their origins. Okay, We have tungod cases. kulang ang ilang papeles nga Yes. dala. Yes. Okay. So And then another case is tampered. Dili original ang ila dala na dokumento. We are scrutinizing every document. Okay. Yes. So, meaning to say, kanang, like for example, Doc, kung naamoy, dili niyo i-confiscate, inyong ibalik. That's the Oh. least we can give. We can help the shippers para dili masayang ang ato produkto ato ipabalik sa ila asa Okay. gikan, and then mag-comply sila ngadto, and then if ma-approve pwede sila magpadayon sa ila biyahe kung asa ang final destination nila, kung Okay. asa sila na-intercept. So, kani siya, mga shippers manino, how about katong passengers, na ba tayo mga nakit-an pod nga nagbit-bit og mga pork and pork-related products? Yes, same gihapon ang ato requirements for home consumptions. We are still requiring veterinary health certificate and the shipping permit for the live animals, and the license to operate and shipping permit for byproducts. Pork byproducts like chorizo, we need the license to operate para mabiyahe nila ang ilang mga chorizo. Pero katong mga ginagmay lang, Doc, nga mga parehaan ng nagbit-bit, na ba mo'y nakitan? Daghan ang ato ma-hold since wala sila may pakita na document. Yeah, what happens to these meat products? Pagikan lang ari sa Cebu, Oo. ibiyahe nila sa other places. Usually ibalik lang nila sa ila sa ila asa nila gikuha or sa ila balay asa gi-prepare. So dili lang jud nila mabitbit. Dili jud sila Okay. kasulod sa CPA sa port area. So, wala gyud tay confiscation pa.
nga nahi. so far within sa ato sa Cebu nga ato ibiyahe, wala tay confiscations kay Okay. within sa province naman nato. Pero we have cases na gina-ship back nato ang other shipments na gikan sa other provinces na mosulod sa Cebu. Sige, Stace. Sa case lang ma'am, sa kanabitang mga hog raisers na to karon. Yes, So, ma'am. unsa ka ang maayong buhaton sa hog raisers to protect their pigs against the ASF, ma'am? Okay, isa far sa karon na ato since we are hearing about ang cost sa mga cases sa Luzon is tungod kay nagpakaon sila lamaw. So sa kuan, if possible, maglikay sa ta magpakaon og lamaw sa ato mga baboy. And then let's implement biosecurity. So uncleanliness sa ato mga piggery. Kanang biosecurity, unsa na siya, Doc? Like magkuan ta sa latay disinfectants na gamiton, and then mag-limit ta sa mga asa ta mo adto na lugar, like kung musulod ka sa mga maka-encounter kag na mga sakit-sakit, pag mag-disinfect ka sa magkuampod ka sa imo lugar na dili nimo madala kay ang African swine fever monggo dili siya madala sa hangin. Kinahanglan siya og vehicle, kinahanglan ang virus mo kupot sa ato sa nina or kanang like sa iya meat, dili siya basta-basta mamatay. So, possible siya nga mao'y contaminant na madala nato sa ato area. So katong ako lang ipadayon tong pangutana ni Stacy no kay sa mga hog raisers. Aduna na ba ta Doc Grace and Doc Ann gibuhat nga IEC for the kinibitawng nagbuhi og mga baboy diri sa Central Visayas or maybe Cebu di ay inyong area of coverage? Yes, we have been nagsigimig hatag og mga flyers about African swine fever, and same also with the Provincial Veterinary Office, and we are posting tarpaulins about notice for travelers, what to do and then what to bring, ang mga bawal, and also with the private sectors, they are also helping us to provide leaflets and then tarpaulins na pwede natin ibutang sa mga areas na mahibawan po sa ato mga farmers. And last night, I had a meeting with the private stakeholders na they are willing to help, and na sila gihimo na kanang murag educational campaign na Bisaya version sa African swine fever na ila i-reach out ang every municipalities na ikuan nila sa mga farmers. Mas masabtan sa farmers unsa ba jud ang African swine fever. Oo, yeah. Kana dako kay nagtabang gyud. Oh, Bisaya version no kay para masabtan gyud. Doc Ann, kaning sa so far I know we have a central CVEPCO no, Central Visayas Pork Producers Association. Ila kay speaking of the private sector, naapod sila'y contribution, Doc Ann? Are they cooperative also regarding with the task force nato, no? Dako gyud sila kayog tabang ma'am ang CPIBGO. In fact, ni-augment sila og mga tao for veterinary quarantine inspector not only in Cebu but in Central Visayas including Bohol, Negros, and even Siquijor. So nitabang gid na sila ma'am, ni-augment na sila almost 1 million na nahurot na po daw ang ilahang 1 million, but they are promising na mo contribute sila og another na murag mo donate sila og almost mga trash bin na katong butanganan nila ang katong ma-confiscate, katong madala-dala lang na like for example mga food packs na in pork and pork byproducts na dili na i-ship back kay katong mga travelers. So nagdala sila, so ibutang na lang din ha. So makuan sila, and even they have to promise for the surveillance and monitoring. Kanang surveillance and monitoring, so far wala pa gyud tay na dawat nga reports of any hog deaths or like suspicious nga cases. Last August 21 ma'am, nagpatawag to si governor og executive meeting for the task force. Right after pag August 22 nagpatawag na pud siya og meeting sa all supermarkets, retailers and even importers na nihangyo siya na dili na lang nato i-force na i-confiscate rather than ato na lang siya voluntary surrendered katong mga products na gikan sa ESF infected countries. So far naman to'y attendance na mga almost 20
ka mga like for example the Metro Ayala is an R, the Gaisano, so daghan to sila din na present. So right after atong nahitabo iyang gikuan ang DFA o ang NMIS if naaba sila storage ato na mga products, na sila wala kuno sila dili sila incapable sila. So ang nahitabo gi-commit ni Governor Gwen na kami na lang din sa Cebu Provincial Government na may dako din na warehouse, ibutang din provided na i-turnover lang. And so far, last August 24, right after, pagingon ni Gov, atong Saturday, nag-overtime pagani mi until the holiday, so naay ni voluntarily surrendered. So, 7 ni sila out of 16. So, ang uban, ang kining landers, Philippine 7 Corporation, katong 7-Eleven, the Colonnade Supermarket, the Fuda, and the Rostans, is naghatag sila og inventory sa ilahang mga pork and pork byproducts na wala na gid sila, zero na sila kay gi-return nila sa sender. So, Katong mga products nga kanang gikan sa ESF countries. yes. Okay. Karon ang Metro Ayala Mm. ug ang Gaisano Country Mall Oo. maoy naghatag nag-turnover gid ni sa ilahang mga products. So naa sila So, produkto nga produkto. gikan sa ASF Yes. countries. So gi-turn over sa provincial Sa probinsya inyong office. sa Okay. task force. Okay. So naaron sa atoa, then nasa warehouse kay na ang kining Gaisano Country Mall naghatag ni sila og mga canned goods. So amounting almost 40,000 40,000 pieces? 40 Or amount 40,000 40,000 pesos pesos worth of canned goods. Canned goods. Ang gisurrender ang gisurrender sa Gaisano Country Mall. Okay. Then sa Metro Ayala Oh. na retail price kaning kuan ni ilaha ma'am processed meat Mm. ug na atoy mga karne pod amounting 179,000. 1,000. Wow. Okay. So, ilahang gisurrender. surrender. So ga-expect pa ba ta, Doc, nga naapay ubang mga So naapag yun supermarkets? kagahapon nagpatawag og special meeting si Gov sa surveillance and monitoring and to update pud sa kanang voluntarily surrendered. So based sa attendance itong August 22, 7 raman ang nag-voluntary surrendered. So that's why murag karon Friday, we are waiting today, Friday, and even Saturday, Sunday for voluntarily surrendered sa uban pa ng mga supermarkets. So katong supermarkets nga inon ta wala sila'y mga produkto nga gikan aning mga countries nga nay ASF, ang ila lang buhaton muhatag Mo lang submit lang inventory. sila og report Okay. inventory na wala na Oo. sila din ha. Murag ilahang i-certify. Okay. So kani hangyo pa man ini voluntary. Hangyo pa. Okay. Mao to'y hangyo sa amo ang gobernador. Oo. So wala pa tay ano ani Wala nga. pa ta. So if ever na to sila'y ultimatum, Oo. so if ever, so then we have force to enforce. Okay. So we have to oo. confiscate. Sige. I'm sure napay daghang pangutana unya to ang mga. Thank you kayo, Doc, no? Regarding ASF, pero ato na lang pong for now, Stace, move on lang ta ni Sir Kian. Kay aduna po'y programa ang Department of Agriculture about Gawad Saka. So unsa man ni Sir Kian ning Gawad Saka? Okay, so thank you kay Miss Rachel and Miss Stacy as ato mga guests diri at taga-kauban namo no ang taga-BEI. We are partners in this implementation. But before that, I would like to speak on behalf of the Department of Agriculture as the mother agency and the concerned agency ani kay tungod ani ni nag-issue ang atong Secretary of Administrative Order number 4 reiterating the implementation, the stringent implementation sa atong local government units and provincial veterinary, and we are happy that province of Cebu ni reply dayon sila, ni action dayon sila anang administrative order number 4. And kaning administrative order number 4, there are only 2 points nga gi-emphasize ani. Number 1 is about the implementation of the regional quarantine measures, no. So quarantine measures may gihingusgan aning AO number 4, and the second is the food safety measures. So in terms of veterinary quarantine measures, no, naaman nato dire ang partner nato from the Bureau of Animal Industry, si Dr. Grace, no, sa atong quarantine. Sila may gitahasan ani. Number 1 gid ani katong monitoring nila at nga nila, no,
Unya ikaduha pod nga ni response ani nga actively is the province of Bohol, no. There are only two things in Region 7 nga which is very kanabang murag naa sa risk dapita. Cebu and Bohol because of the international ports. So mao ni nga apte kayo atong governor diri Cebu, pasalamatan ni Governor Gwen, and also atong governor sa Bohol nga si Governor Art Yap. Tungod kay dali kay sila ani kay multi-billion peso ni Ma'am Rachel nga industry. Kung masudlan trato our international ports lisod kaayo. So mao to nga gipanghingusgan gyud through this administrative order nga ma-monitor sa atong quarantine, no, ang pagsulod gawas labi na sa atong isla diri Central Visayas nga natay daghang gawas sa ato ang mga ports of entry nga murag legal sa pagterma ni napatay mga peer-peer nga mga unsay tawagan ni Doc, unmonitored Unmonitored. ports, no? Oo. Per Nga- monitored na ni sila karon. Yes, tungod sa AO tungod sa AO nato nga gipanghingusgan sa AO nga ang ato ang mga local government units, they have to be involved, otherwise kay ato mga peer ani katong mga unmonitored na ni kasagaran sa ila. So mo na nga ang Department of Agriculture also ni augment pod ni og staff gamay, no. Naputay gamay nga tawo gipatabang nato sa atong regional quarantine office kay para matabangan po ni siya og monitor. So mo to'y pinakakusog kaayo ang monitoring yun ug ang quarantine nga services atong gipanghingusgan. Ikaduha is kaning food safety. What the people can do unsa may buhaton nila labi na sila mga layman, no, sama nato, no. Sige ra takadungog unsa gihilanta na gini mabuya, unsa may buhaton ani niya, unsa man niinit ba ni how to identify maingon ani nga pamaagi. So unsa gihimo nato sa Department of Agriculture is we also try to encourage them to have a monitoring sila mismo in terms of food safety. Unsaon man pagbuhat, unsa may buhaton kita konsumidor nga wata kay bawo ani. Simple ra kaayo pero simple ni siya nga steps pero dako kay igo. Panlitan ayo kag palit og karne dito sa merkado nga wala gini certification sa NMIS, wala gi-inspect sa atong mga veterinary offices o sa provincial, municipal whatsoever. Mo na imong tan-awon og una kung ang karne imong pagpawtanan nimong tindero unsa man ni kanang inspected ba ni sa NMIS, no? Inspected ba ni sa provincial vet, sa local vet nato. Kay anang pagiha ma-ensure ta nga katong atong baboy gipalit luwas tos mga sakit-sakit. Number one nga sakit kaning atong gi-allege or kaning atong gidudahan suspected nga ESF, no? Suspect pa ni kay wa gitay verification pa ani. Ikaduha, kung ikaw gani mismo mo palit ka og karne adto gyud ka sa mga kining gitawag nato accredited meat suppliers, no? Kay di wa man ta moingon no nga naara ba tay atong na dito sa probinsya Pananglitan kanang nas merkado unsa nila pagkahibaw naa gihapon na kay dapat kung atos merkado kanang inyong vet certificate ana i-display gyud na sa inyong tindahan kay para ikaw nga pumapalit magayran ka. So kaning atong mga televiewers sa social media, sa TV o kaning atong mga listeners sa radio, you should know o kaning mo'y first step pod ni kay di matabang sa quarantine oy ug sa kuan og monitor nga sila ra pila ra gud sila kabuk des Dr. Grace dito, pila ra sa kabuk silang Dr. Ann. So ato ning tabangan ang ato ging mahimo is to check sa pagpalit sa karne kung gi-inspect ba ni kinahanglan magpakisusita, no, kung ang kasagaran mo na to makitaan kay netatak, no, sa NMIS murag okay na pero what if kung napalit na tong netatak unsa pa may muntanahon. So imong pangutanon ng tindero kung naabay certificate. Ingo atong pagiha mahugtan gyud nato o pagpatuman usab ug matabangan nato ang atong Bureau of Animal Industry, quarantine ug atong provincial vet nga mamonitor ang ato ang mga gipangpalit. Bisag to atas mga probinsya naagid tay ikatampo unsaon ni pag sulbad ang ato ang suspected disease nga kuyaw kaayo sa mga industriyas baboy. Now bisan pa man tungod ni ana, no, nga nakikutar ta nining ato ang ESF, nakakuha pa gid gihapon ta og mga farmers nga nindot pag-atiman sa ilang baboy gani giingon maganito nila nga dapat dili na ta mag swill feeding, no. Kaning swill feeding mo ni gitawag kanang manglawog mo mga lamaw-lamaw, especially kaning lamaw nga naay mga karne nga ining gisagol. So balik mo tong panahon na nga ad-ad mo bani sa saging, butang ag tahop, unya patangag feeds mo to more or less kana acceptable guides karon sa ato mga vets, no. So ni ana pagiha nakakuha gid tag outstanding aning mga dapita, no. So mao na karon nga tungod ni ana nagipasupot nato ni karong panahon na ang Regional Gawad Saka Awards. Kining Regional Gawad Saka Awards sa Department of Agriculture, gihimo nato ni siya annually aron pag-ila pag-recognize sa ato mga farmers nga sige intawg kugi nga tuwa og hatag og pagkaon ani mga tawo nga nagwork aning high-rise building diri sa Cebu sa IT Park kapit naghanang building na tanan wa nakakakita og basakan wa kita gumahan pero nagwonder ka ngano nakakaon pa ni sila
Tungod kay bisag na iisip, bisag na ay mga building daghan kayo. Atong mga farmers nagpadayon gihapon gyud ni silang trabaho dito sa umahan unya nining pagiha ato ni silang i-recognize kay nanganog di na to ni sila recognize mangluod niya ni. No, ning pangluod ani di na ta kakaon sige na tag trabaho sa building atong kitkiton ng atong computer giatubang unya pohon. Before na mahitabo ato gini silang ipaila mo ni karon nga wa gini kalimtis Department of Agriculture pag ila dinhi sa rehiyon 7 aduna kitay 35 ka mga outstanding farmers nga ato ang awardan karong September 10 no dinhi ni sa ato ang hotel dinhi sa Cebu City ang kaning mga mag-uuma mo ari ni sila kay mo dawat sa ilang award nga cash prize og plaque no pag ila nga nagpadayon gyud ni sila og trabaho para sa ekonomiya sa nasod no they are the unsung heroes actually kay sagoy makakuan ka na gani mga farmers diha des daplin ato ra man ang labyan or mupalit pa ta ng mga farmers nga gikan sa mga gikan dito sa bukid ining abot sa ubos kusog pa kay ta mohangyo no pero di kita mohangyo dito sud sa mga mall di kita kahangyo no nya kani mga farmers kana ra ba naninda na sila kay para makabalik pud sila palit og fertilizer para makatanom na pod na ang mga malls ga sige ra nig dawat ani dako pa kay ganansya so mao na nga aron kita matabangan po ni sila atong abibahan ang atong mag-uuma so I would like to invite you at labi na itong mga media nga motambong mo sa atong regional Gawad Saka Awards libre man ni dito kaon og snacks aron ta makatabang tag pahibaw sa atong mga kauban mga niya pa day mga farmers nato nga nagkuging para makakaon ni sila unya Mag-serve mo, Yes. Sir Kian, og pork. di tanaw na to ni kay ato ato rin mananghid sa tas quarantine ng provincial vet og matagaan mataglitson pero actually kung naa man ganito i-serve nga pork litson sure gid ta na sure gid na kay ato gid nang gipa-certify sa NMIS ug gipa-inspect na to ni Dr. Ann og ni Dr. Grace nga nakalusot ba ni babuya diri ra man ni wala ni gikan sa gawas no so ana nang pagiha pasalamat ko sa opportunity sa PIA ug sa media nga nakahibaw mo nga naatay gi-awardan nga mga farmers. Kanang pila ba nanatay lista, Sir Kian, kung kinsa ato mga winners o pwede ba ni nato ma-share? Yes, natay listahan ani kompleto gyud no kay actually kugihan kay ning ato ang mga local government nga mo kuan ani. So from Siquijor naatay tulo ka awardees, naatay kuan ning ilaha outstanding barangay food terminal no. So nag-establish ni sila og barangay food terminal diin adto ibaligya ng karning baboy nga gi-inspect na sa NMIS og sa ilang provincial vet no. Ang kining BFT po nato gisiguro gyud ni nga compliance ni sila sa mga requirements sa regulatory o sa quarantine o sa provincial vet. So makabaligya sila dito mong na-awardan na sila kay ilang karne dito biosafety compliance gina siya o food safety. Ikaduha pod kaning extension worker i-awardan ni sa secure tungod kay aptik man na siya magsig pasupot dito tudlo sa farmers ba mo ni bagong technology no og ang dito sa Cebu do na tay duha ka outstanding sa Cebu galing kay sa sugarcane ni siya og sa extension worker no kugihan kay mga empleyado sa provincial government sa Cebu sa Negros Oriental do na tay na 11 ka buok no nga awardees no daghan kay dito sa Negros na dito ang outstanding corn, outstanding organic, nata young farmer dito, coconut farmer na dito gikan og naapod ta ang outstanding rural woman dito gikan og naapod ang mga extension worker na dito. And then sa Bohol naani dito of course ang ato ang outstanding rice farmer kay ang Bohol may atong rice granary no sa Central Visayas. Naapod dito ang small animal raiser no. Ang small animal raiser apil na ni ang baboy so sigurado gid ni nga free of disease and kuan ning ilang baboy dito na awardan ba kay usa ba sa mo certify ani is provincial vet ang biosafety gi-implement man niya so sure na tani. Pila nang sa Bohol, Sir Kian? Sa Bohol na atay 17 ka awardees including ang outstanding municipality dito sa Bohol ang municipality of Talibon kay nag-implement gyud sila og integrated farming but rice based so naani dito so mo ni nagpakaon na to no pasalamatan na to ni sila para dayon okay Kaninong Gawad Saka, I think naamagud tay na discussan pud sa una Sir Kian nga in an earlier forum. I think may ni siya nga motivation for kanabitang to go into farming, people to go into farming kay sama suma sa imong giingon nga kulang daghan ang mukaon pero ang industry na to no the one that's supporting the farming industry medyo gamay na lang no so I think also unsa may atong mga goals for the Gawad Saka mao man yang usa sa mga yes objectives. sakto kay ka Miss Rachel no and I'd like to thank you for that for reminding me
usa gid ni nga goals and objective nato para ma-encourage ang mga tao nato nga to engage into farming. Aside from the fact nga there is money in farming. Nagi kwarta diha o niya hayahay pa ka kay amo, ikaw ray amo dito, magbuot ra kag unsa ka oras sa matog mo mata. Imuhara na income dayon na inigbaligya, no? Ikaduha, our farmers now is aging. The average now before is 57, now it's already 60. Nagkataas ang atong aging farmers ang average niya. So kinsa ba may mosunod ani? So gani karon nalipay ta nga naatay nakuha ang outstanding young farmer, no? Ang outstanding young farmer para ma-encourage ang mga youth to engage into farming kay base ini pangutana ra ba nimo sa mga bata unsay imong kuhaon computer, nursing, medical course and etc. Wag gyud moingon dito mokuha kog vet, mokuha kog agriculture. Ngano man ang ato manggong mindset sa aning farming good init kaayo, pwede man ka mag-farm magpayong ka. Wag magbuot nimo di ba dok? Magpayong ka dito para dili kay initan para ma-encourage ang kana wa kay amo ikaw ra dito magtanom. So ingon na ma-encourage ang ato ang mga batanon pod nga mo-engage into farming kay awardan i-recognize pod ni sila. Unya aside from that fact nga awardan sila, there is a possibility nga atong mga young farmer masend na to abroad for exposure trip. Nanatay mga young farmer na pada sa Hawaii, sa Japan, o sa asa pa tong usa o sa Korea. Nanatay daghang gipangpada dito. Basta ma-awardi gani ka dire usa sa mga prize nimo ana is kanay yun ana labi nag-member kag 4H club no. So ma-encourage kisa di ma-encourage ako gani og pwede pa ko mayang farmer ma-appeal ko ana ma'am kay para madag kita dito ba nindot yan way hago no. Dito ra ka tanom-tanom lang ka. Aside sa nabatay cash prizes pod nga. Yes, natay cash prize mo dawat ni sila og 30,000 o 30,000 pesos no in ana ang ga-assist pa gid nila nga technician no kaning mga empleyado sa kuan gobyerno nga naas munisipyo ug sa probinsya modawat pod ni sila og 15,000 kay ang focal person kay syempre gi murag mo may ga-groom ani nila ba gi magitabangan man ni sila so niya para ma-encourage ni mga technician nato sa probinsya Sugbo nga mo kuan pa sila nga sige pananom pa mo kay maka-award mo na di mo daghan ang tanom na di ito ang gold dice technician maka-award siya pero pero nindo tog impact sa farmers kay ano ang impact sa farmers mo daghan man ang tanom no so ginaani na to pag-encourage sa ato ang mga technician ug mga farmers no naningkamot yun kay aron makatanom ta kay mag-uol mig wa na mo tanom mga strategies ba nga gibuhat sa gobyerno correct. para lang ma-encourage nga naapay mudaghan pa nga to ang mga farmers kay mo lagi ni mukaon man gyud ta kada adlaw no. Okay, so I think we'll open the floor now for questions from the media no ato ang mga friends from the media nga ni adiri nahisgutan naman to ganihan no a little recap ang kabahin sa gibuhat karon sa ato ang Provincial ASF Task Force sa side sa Office of the Provincial Veterinarian and ang DA nato nga sa quarantine especially no ang ilang gibuhat karon niya. Especially the ban nga gi-enforce na temporary ban and ang ato ang gawad saka nga programa sa Department of Agriculture nga adunay awarding na nga pagahimuon for 35 outstanding farmers in Region 7. So Fatch and Friends maguna og pangutana. Di mga tanan ko sa kuan DA no kay last murag this week nag press con me with Gov and then na-announce naman good to nga it's not ASF no dito sa Bulacan o sa Rizal. However, DA refuses to announce what are the cause of the death of the pigs. Nya mo na ipangutana ni governor if what intervention can they do if dili ni mapahibaw what are the causes of the death sa mga pigs dito sa Bulacan ug sa Rizal. So mao na nga ang iyang gihimo na lang is iyan lang ipalapdan she plans na lang nga i-cover sa iyang executive order katong mga incidents of hog choleras mao na sa side goal sa DA regarding ana. Okay. Ang question ni sir is kung unsa gad jud to ang cause sa deaths. So far sa karon, we're still waiting for the laboratory test. Lisod ta magsulti kung unsa jud ang cause nga wala tay basihan. We need the confirmation laboratory results. For kanusa man nato gi-expect doc nga ang confirmation ng katong sa lab tests will So far, ang pinaka list na time na ma-wait nato is 3 weeks. Ang pinakadugay is 3 months. So, karon na while waiting, we have to implement our regulations.
you can still ask your questions no after we wrap up lang ato lang i-wrap up ang ato ang live nga program sa DYMR Radyo Pilipinas, and of course atong pasalamatan sab ang My TV no. We are on delayed telecast next week, mamugawas na ni every Mondays to Saturdays and Sundays also sa My TV. So we'd like to thank also our atong panelists no, atong mga guests from the Department of Agriculture, and maybe we can ask na lang no ang ato ang mga bisita for a brief closing their brief closing statements ug unsay mga ipaapas pud ninyo nga information nga wa nato nahisgutan. Doc Ann. So, daghang salamat, Ma'am Rachel, Ma'am Tess, for the opportunity for coming here, and para pud mapaabot nato sa publiko na if ever unsay mga among ihatag na mga information education campaign na ikuan ninyo na inyuhang i-adapt unya inyuhang tumanon by heart kay usan ni sa pagtabang nato sa ato ang mga swine research o sa ato ang industry. Ang sunod atong pahingusgan kadtong for the swine research kadtong biosecurity measures nagi ko ano katong babes. So naaman to gikuan sa Bureau of Animal Industry, and even for our local technicians dito sa component cities and municipalities na ato dito nag-information drive. So ato nang tumanon, and kanang para sa mga consumers nakatong giingon ganihan ni sir na if possible kung mukaon ta og karni ug mopalit tag karni kinahanglan na ay dokumento. So if ever karne, tan-aw nato na naay meat inspection certificate. Kung imported, mingon sila imported meat, so naatay certificate of meat inspection kadtong komi. So far kana lang, daghang salamat kaninyong tanan. Thank you, Doc Ann. Doc Grace. Okay, salamat po sa pag-invite sa among ngari. And it's really a great opportunity para maka-share po me and makapaabot sa mga kinahanglanon sa ato mga shippers. And I would also like to request sa mga nagabiyahe na mag-inquire sa among opisina. Dili sila basta-basta mangutana bisag asa. Sunod lang sila sa among opisina. Available may Monday to Sunday, 8 to 5 p.m. para sa ilang mga shipments para dili sila ma-hold sa mga ila final destinations. And so far, ang ato requirements sa live animals is veterinary health certificate, and sa baboy, kinahanglan nato ang farm accreditation. And sa mga byproduct sa ato pork, we need the license to operate from the FDA. So maura to ilay comply para makakuha silang shipping permit. And advice ko sa ila, dili sila magbiyahe na wala sila shipping permit with the attached pertinent documents para dili sila mahasol. Thank you. Daghang salamat, Doc Grace. And Sir Kian. Okay, sa sangalan sa among Regional Executive Director, si Attorney Salvador Diputado, ako moingon og magpasalamat kaninyong tanan nga sa gayon yung gihatag o gi-invite na ko ang tanang media nga mo-attend sa among regional gawad sa awarding ceremony. Sigurado kung ang litson yung kanon safe kay gikan ni didto sa kang Sir John Ray siguro. Unya ikaduha pod kanang akong gihangyo ang ato ang mga mananaway na kadungog na to karon nga labi na tong tuas gawas no nga aya lang sa mo pagdaog karne direbe para sa atoa kana mga luncheon meat unsa pa na mga pasalubong ninyo nga meat products ayaw lang sa gid mo pagda agwanta lang sa karong mga panahon na daghang kayong salamat. Sige, daghang salamat, Stace. Oo. In behalf sa ato ang co-host no, together with Stacy Baladia and Philippine Information Agency, amo pong pasalamatan ang pong media partners and those who are following us over the radio and My TV. Daghang salamat natong tanan.